Sal bukan tulang nga radio. Ako sa ni butang na akong sungkod. Luag man akong anting-anting oy. Lah, unsa ka na sing kamot oh? Tay anting-anting ni ba? Kani akong anting-anting. Nay mo sila yung pangawat ani. Mau ko natag sa gaom. Ako ajong barangon. Bulat ko re. Unsa wala yaw buot. Kalibangon kako. Matay ka nila saban. Umalibang ra ako. Kalibangon di ay. Bigyan ako ni Soto ni kay bawal ning anting-anting nga og kalibangon ang aman na. Bujog. Paliron. Pwede ako din butang. Bakit ko? Asam to ko ang kabita oy. Kalibangon ko kawan eh. Sa bakit kita pala gabahaba ni dra. Huy, pakita mo sobra. Ay, sama ba? Masa makaka dre? Anting-anting tigulang ko. Paano to? Buang, buka. Nyay. Ito ba ang anting? Si tuto ang anting nga. Tinungaw mo na. Tinungaw mo na buktot. Oo, ito ko ang anting-anting. Ano man? Dalutaw na sa sauna. Apa na sa sauna? Luta na. Takon na ba? Patay. Sikita oy. Biyabas mo kung kinaon ka na kayo bugas. Ako na. Ambini. Ayo. Oy, sibor na. Mana? Tapos lagi ada nang tuloy. Dan ini bukan human ka ako na pura. Mana tayo sa tigulang ay. Tanta. Lemut. Tay. Bisa man kuasa akong anting-anting dai. Ada dili naman gid ako na lutang oh. Tay. Nadyo nang awat sa anting-anting ba? Dali na nadyo ko kaob ni. Ngatag ka na, di ka mangatag kuto-kutohon juga na ko. Ikaw niya. Niki. Karon mo kay nangawat mo sa kong anting-anting. Ako among barangon. Naagi ay istatoy. Sumini. Sumini. Sampai. Ay ka mo ko gikawatan ka. Kamu mga tawahan mo ha. Pas hindi mo kabalo mo sayaw, pasayawon ta mo. Gusto ko makabalo kung kinsa gid nangawat sa kong anting-anting akong paduulon ha. Lakaw mo diri padulong sa kuha. Lakaw pagod. Lakaw. Apa bay? Oh, di ko kanay bay. Wala ka na, gikuhan ko sa dautan gani. Apa bay? Lakaw pagod. Sige pa. Unsa man di mo kanay no. Ikaw din nagkuha sa itong anting-anting. Sa luad ko tay. Ayaw mo nang ikuha. Abila! Kuha ng anting-anting. Unsa na? Otro pa ka rin na. Sige tay. Buang kaon.
pre. Hatian naman po ko. Saan? Mautro pa ka? Tay. Balik na sa plumber tay. Ay, balik na ko. Ganam di na ka mutro ha. Oh. Tay, labay na tay. Labay na ko na eh. Oh. O sige.